mulukop sa tibuok kalibutan. Salmo Kapitulo 2 versikulo 8. Kanako mangayo ka, ug kanimo igahatag ko ang mga nasod nga imong panulundon, ug mapanag-iya mo ang mga kinatumyang dapit sa yuta. Ang uma mao ang kalibutan. Mas nasabta nato kung unsa ang gipasabot niini nga panultihon kaysa mga apostoles nga nakadawat sa sugo sa pagsangyaw sa ebanghelyo. Ang tibuok kalibutan mao'y usa ka halapad nga natad sa misyonaryo. Ang makalilisa nga kahimtang sa kalibutan daw nagpaila nga ang kamatayon ni Kristo halos walay kapuslanan ug nga si Satanas midaog. Apan kita wala malingla. Bisan pa sa dayag nga kadaogan ni Satanas, si Kristo nagpadayon sa iyang buhat sa langit ng sanktuaryo ug sa yuta. Ang sulimni, sagrado nga mensahe sa pasidaan, kinahanglan imantala sa labing malisod nga mga kaumahan ug sa labing makasasala nga mga syudad. Sa matag dapit diin ang kahayag sa dakong tulo ka pilo nga mensahe sa ebanghelyo, wala pa mobanag-banag. Ang matag usa makadungog sa katapusang tawag sa panihapon sa kasal sa kordero. Gikan sa usa ka lungsod ngadto sa usa ka lungsod, gikan sa usa ka syudad ngadto sa usa ka syudad, gikan sa usa ka nasod ngadto sa usa ka nasod. Ang mensahe sa presente nga kamatuoran igamantala, dili sa dayag nga pagpakita kundili sa gahom sa espiritu. Sa dili pa ang tawo mahisakop sa gingharian ni Kristo, ang iyang kinaiya kinahanglan mahinluan gikan sa sala ug mabalaan pinaagi sa grasya ni Kristo. Si Kristo nangandoy sa pagpakita sa iyang grasya ug sa pagmarka sa iyang kinaiya ug dagway sa tibuok kalibutan. Gitaniyagan siya sa mga gingharian niini nga kalibutan sa usa nga nagrebilde didto sa langit aron sa pagpalit sa iyang pagsimba sa mga prinsipyo sa daotan. Apan siya mianhi aron sa pagtukod sa usa ka gingharian sa pagkamatarong ug siya dili mapalit. Dili niya biyaan ang iyang katuyuan. Kini nga yuta mao ang iyang gipalit nga kabilin ug gusto niya ang mga tawo nga gawas nun ug putli ug balaan. Bisan pa nga si Satanas nagabuhat pinaagi sa tawhanon nga mga galamiton sa pagbabag sa katuyuan ni Kristo, adunay mga kadaugan nga pagatumanon pa pinaagi sa dugo nga giula alang sa kalibutan nga magadala og himaya sa Dios ug sa kordero. Ang iyang gingharian mo sangkad ug mulukop sa tibuok kalibutan. Si Kristo dili matagbaw hangtod nga ang kadaugan makumpleto. Apan siya makakita sa kasakit sa iyang kalag ug matagbaw. Sa ingon ni ana, sila mga hadlok sa ngalan ni Jehova gikan sa kasadpan ug sa iyang himaya gikan sa silangan sa adlaw.